Bagyong Onyok posibleng mag-landfall sa Caraga region unyang gabii matud sa pag-asa. Gipasabot sa pag-asa nga kung magpadayon ang gikusgon og daga ni Onyok, posibleng mahimo na lang kini nga low pressure area human kini maka-landfall. Sa pagkakaron, giisa ang storm signal number 1 sa Surigao del Sur, lakip ang Siargao Island, Surigao del Norte, Dinagat Province, Misamis Oriental, Camiguin, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Davao Oriental, Davao del Norte, Compostela Valley, Bukidnon, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Misamis Occidental, Davao del Sur, North Cotabato, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur ug Zamboanga Sibugay. Kaganinang alas 4 sa buntag nasigpatan ang bagyo sa 405 kilometers east sa Hinatuan, Surigao del Sur ug adunay kini gikusgon nga hangin nga 55 kilometers per hour samtang gairog sa 17 kilometers per hour padulong sa west. Gididan pa sa pag-asa ang mga mananagat nga mobiyahe tungod sa mga dagkong bawd.